Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya nasab ang tulumanon nga giuluhan lamdag sa kahitasan. Ubus kaya po ni ining inyong sulugoon sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw, kagabi, kagahapon, atong nahisgutan kining problema o suliran sa droga. Atong yung hinumduman nga gumikan ra gyud ni sa kanabang dili nato maayo ba pagka has-has kanang tingog nga mabati nato sa tong dunggan, no? Bali pasumbingan ni but na ako ipasabot. Kini bang madungog o mo paingon sa atong delunggan o atong abot gyud sa atong hunahuna o mudikta na tugon si atong buhaton. Ambot na ko ipasabot ka na bang influensya, no? O unsay gi-offer o gipakita sa kalibutan, no? Kung unsay makita na to sa atong isigataw o unsay gibuhat, siyempre makita man na to. Di mo abot din na sa atong panumduman o mag-ilugay din na, no? Sa atong hunahuna o unsa may ato gyung buhaton, no? Unsay atong ikinabuhi. Wa jud lain atong kwan paabot sa atong tulumanon karon nga focus gyud ta, no? Focus gyud ta o ato gyung ipunting ang atong hunahuna ang mensahe sa Dios sa atong kalibutan. Kinabang definitive. Kay kung magunahuna pataglain, daghan patag kisa may kuntuan, no? Ang gi-offer sa kalibutan daghan. Una na imong kaugalingon ug unsa imong gusto. Dayon ikaduha
kanang unsay gi-offer, unsay ipaambit, unsay gipakita sa atong mga higala nga makita nato sa atong katilingban, no? Ug unsay uso, ug unsay makita nato sa atong katilingban. Anya apil na pod ning media, no, diha sa telebisyon, radyo, ug unsa nga klaseng media na nga buot mo influensya nato. Kita mga Kristohanon, parang dili ta mawala sa passing, kuan ra gyud mo focus ra gyud ta sa unsay gitudlo gyud sa atong pagtuo. Naaman, no? Ang Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 nga nakikistorya ang Dios sa daang kasabutan pinaagis mga propeta, og sa bag-ong kasabutan kining kaulahi ang mga adlaw nga mao na ni atong panahon karon. Nakikistorya ang Dios pinagi sa iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Hesukristo. But pasabot mo focus ra gyud ta sa unsay panudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Unyang atong Ginoong Hesukristo, siyempre basig mo mangutana gihapon ta nga tuwa naman to sa langit ang atong Ginoong Hesukristo. So sao na to pagkasayod sa unsay iyang buhaton na to? Pahinumdum lang gihapon na to. Di na kinahanglan nga magunahuna bataana kay sa Biblia giklaro man nga ang iyang simbahan mao may iyang gitahasan sa pagpanudlo, may tungod sa iyang kabubuton. Mao na nga kinahanglan mo focus gyud ta sa unsay mga panudlo sa simbahan. Pero bantay ta kay ang yawa maningkamot pod nga dili ta maminaw simbahan sa mga hinungdan nga ato nang nahisgutan sa mga nangagi natong tulumanon. Okay, atong ato sang hawanan ba kining dalan nga atong gisubay. Kay ang dalan nga atong subayon isip mga Kristohanon, ang yawa mangita gyud paagi nga kababagan tas mong dalan. Daghan kayo. Mao na nga unsa may paagi na to nga makabantay gyud ta aning pamaagi sa yawa nga dili gyud ta mababagan sa dalan nga gustong palakwan, no, o paagian nato sa atong Ginoo. Well, kinahanglan i-practice gyud nato ng gitudlo sa atong simbahan. Una, no, aron malayo gyud ta, no, nga malupig ta sa panglingla o sa mga pamaagi sa yawa unsaon ta pagpalayo niya, no, sa Dios. Atong sundon yun ang unsay gitudlo sa atong simbahan, pananglit na sub-sub gyud ta nga motambong sa misa, no? Nahanglan, hindi kita mopalta na. Dabi na yun ang atong Lord's Day nga taga Domingo, no? Kung makahimo ta kay diha magud ta makakuha og dako kayong kusog, no? Grasya sa pagdumili o sa pagbatok gayod sa mga tentasyon sa yawa, no? Kining duga usa man yun no? Daghang kay mga igsuon nato nga naulipon gyud, no, ato maning naisgutan kagahapon, no, kagabi. Mao na nga kung doon na mangalit na minaw ron nga naulipon ani. Tuo lang mo nako, no, nga tuo lang mo aning atong tulumanon nga ang tinuod gyud nga kalipay dili gyud na makuha sa nato sa droga. Kundi diha lang gyud sa tinuod gyud nga bato, kung tawgo na to og bato, no, ang atong Ginoong Hesukristo. Unang Korinto 10:4 ang gitumbok nga bato diha nga biya gyud ta dapat mukuha, no, og tinuod nga kalipay wa may laing gitumbok ang ato ramang Ginoong Hesukristo. So moingon ta nga kinahanglan ato gyung ikinabuhi ang mga pagtulon ang Kristo kanon. Hinoon malisod ni sa atong panahon karon kung naanad na gyud ta sa kalibutanon nga mga influensya. Mao nga ako mo suggest ko sa inyo, mo sugyot jud ko ninyo nga mubasa ta sa atong Biblia, no? Kay naada sa Biblia pahinumduman ta, no? Particular gyud kanang Roma kapitulo 12, no? Roma kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 21. Ang title ana pag-alagad sa Dios. Okay. Diha raman gyud sa pag-alagad nato sa Dios, makadumili ta o makasukol ta sa mga tentasyon sa yawa. Muna nga basahan na, no? Bisan karon gani, no? O bisan sa humana lang sa atong tulumanon, no?
Kuha ng inyong Biblia, din basahan ng Roma Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto 21. Usa sa dili nato malimtan diha kanang giingon diha ni San Pablo nga ayaw kamo pahiuyon niining kalibutana. Ayaw kamo pahiuyon niining kalibutana. Hinunua ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-una. Wa na may laing gitumbok ana. Ipabag-o. Sao mo na do pagpagko? Away lain ka nang gitudlo gyud sa atong simbahan. Mutuo ta sa atong Ginoong Kristo, mutuo ta sa mga panudlo sa iyang simbahan. Kay ang iyang simbahan mo may iyang spokesman diri sa yuta, no? Klaro kay na diri sa Lucas 10:16. Sa diyang nag-ingon ng atong Ginoo ngadto sa iyang simbahan, no? Ang naminaw ninyo, naminaw sab sa akong gamahan. Naminaw sab kanako. Ang wala maminaw kaninyo, wala usab maminaw kanako ug samahan. So, Trinity principle gihapon, no? Di ba ang Dios anaaman sa to ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kini pong kining pakigrelasyon nato, mao na nga sa Dios, sa atong Ginoong Kristo ug sa simbahan. Tulo gihapon. Trinity principle gihapon, di ba? Parehas ra po na sa atong gabayan sa pagtuo. Gitudloan ta sa atong simbahan Katoliko nga dili kay Biblia lang, no? Kay wa man diha napatik tanan ang mga kamatuoran matud pa ni Juan sa 21:25, no, sa Book of John. Ang Katoliko nagtudlo nato sa tuo gyud nga parang di kita makulangan, dili bata ma-INC o ma-incomplete, no? Ang atong simbahan nagtudlo og tulo. Mao na nga ang una Biblia, no? Kay nagpadayag ang Dios sa iyang kabubuton na sa Biblia. O kung wala na masuwat sa Biblia, kay matud pa ni Juan, dili man tanan nasulat, kaya sa Juan 21:25, na giklaro na ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15, nga barog kamo sa mga kalagdaan nga among gitudlo kaninyo pinaagig wali nga binaba og sa sulat. Ang sulat ang iyang gitumbok kaninang mga naisulat ron karon, no, sa Biblia. So duha na Biblia, Apostolic Tradition katong gibinaba na nga wa na masuwat, og ang ikatu mao kanang teaching authority nga gihuptan sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, no? Asa man na mabasa nato sa unang Timoteo 3:15 sa dihang ingon San Pablo nga ang haligi og sukaranan sa kamatuoran mao ang simbahan o iglesia. So tuo na, no? Biblia, gadtong apostolic tradition nga wa na masuwat sa Biblia, og ang simbahan nga naa niya ang otoridad sa pagpanudlo. Of course, ang genuine, no, ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. So kanang tulo, dili kay Biblia lang, kay kung Biblia lang matintal man taan ang kinaugalingong pagsabot. Kung siya itong nasabtan ang Biblia, may ngon nitag mao na ni husto. Prueba ra ba na, no? Na pruibahan ra ba na to nga gumikan anang private interpretation kinaugalingong pagsabot na bahin-bahin gyud ta. Kay ang kinaugalingong pagsabot dili man makapa tungha og panaghiusa. Kay sa Biblia ang gitudlos Ginoo otoridad man, authority nga gihuptan ni Kristo, otoridad nga gihuptan sa mga apostol, og otoridad nga gihuptan sa ilang mga sumusunod nga mao na kining atong mga kaobispuhan karon. Ay nyo kalimtig yun katong atong gihisgutan ang tema may labot na sa protokol sa panaghiusa. Kay kung dili na to sundon ang protokol sa panaghiusa, moragapon, naaragapon tas kalibog sa mga gimbuhaton diri sa kalibutan. Sahay dili galita maantigo mo kuan ba? Mo balansig mayo o unsang desisyon diri sa kalibutan ang pinaka numero 1 nato yung tuhuan. Sahay malibog pa ta, sahay maingon ta nga unsa man jud mas labawng tuhuan nato kining gitudlo sa tawhanon lang o sa gobyerno sa tao o sa kining gitudlo sa atong pagtuo, no, sa atong simbahan, no, mahitungod sa Dios. Nga common sense mo tudlo nato mas otoridad ang Dios kaysa sa tao. So mas priority nato ang atong pagtuo
sa Dios kaysa pagtuo nato sa usa ka gobyerno lang nga tawhanon. Kay ang gobyerno nga tawhanon aduna may pagkamasalaypon. Pero ang gobyerno nga Dios nun dili gyud nato maisip nga ang iyang mga pagtulon-an diha masalaypon, no? Kung ang Dios na, ang Espiritu Santo na may mugiya, anong masayop God? Ginoon, sa pagkatawhanon, ato naman ang ibalik-balik naa diha ang kasaypanan, pero ang mga pagtulunan nga lamdag sa Espiritu Santo, kasaligan, o dili kita magduda, di kita kanang uban ko magduda man, dili pa musalig ba? Anong dili man ta musalig sa Dios, di ba? Of course, kung magpalinglag kita aning pamaagi sa yawa, makabaton kita anang huna-huna o pagbati ang dili ta musalig sa simbahan, no? Ako sigurado gyud ko ako ning balik-balikon diri. Mo ni usa sa ilhanan gyud kung dili nagali ta musalig sa simbahan nga gitukod ni Kristo, no? Kana sigurado ko nga nakuha na gyud ta sa yawa. Nga naman kay mura man og gipakawalay bili o wala na tay pagsalig sa Dios nga mipadayag diya ni Kristo o si Kristo nagtukod og simbahan, then iyang gipadala ang Espiritu Santo, gipadala sa Dios ang Espiritu Santo para mugiya sa simbahan para dili masayop sa pagpanudlo. Unya dili man na moy nasa tong huna-huna. Lain naman ang naglabi ang dili pagsalig naman tungod ba kay siguro atong gihunahuna ang mga personalan lang, ang mga sad experiences sulod sa simbahan, ang mga dili maayong nahitabo. So mo na atong hunahuna ipalabi na to na lalumsa na ang kamatuoran. Murag moingon na ba ka nga ay ang Dios gibiyaan naman ni kalibutan, dili na mahitabo, di na mahitabo. Kagamhanan sa Dios iyang usbon o gunsa iyang plano. Hinaon mahimo na niya, pero mao naman ay nalatid gyud sa atong kasulatan nga ang Dios gitagaan gyud mugiya nato, ang ato na lang mao ang pagsalig. Kay sa logic lang no sumayong pangunahuna nganong kasaligan ng simbahan. Siyempre ang simbahan lawas guna ni Kristo, di ba? Kapila na mabalik-balik diya sa Biblia, no? Labi na sa Bag-ong Testamento nga ang simbahan lawas ni Kristo. Lawas nga mistiko, mystical body of Christ. So kay lawas ni Kristo kinahanglan mo salig ta kay Kristo guna no nga ani adres kalibutan. Diyan sa atong pagtuo sa Ginoo, ato yung hinungduman pag-ayo nga ang pagtuo kinahanglan naagyod ang atong gugma nini, kay kung wala po'y gugma ang atong pagtuo wa lang pod kawang lang, no? Nana sa giasoy ni San Pablo sa unang Korinto 13, no? Nya dias gugma mas palabihon nato ang atong gihigugma kaysa atong kaugalingon, di ba? Mo ni key, mo ni yawi sa atong relasyon nga maayo sa Dios. Kay the moment gani nga mas mahigugma ta sa atong kaugalingon kaysa Dios, kana diha na makita na to nga di na gyud magkadimaw ang atong pagtuo. Ngano kay di ta kabantay nga kanang klasyas pagtuo kung mas gipalabi na to ang gugma sa atong kaugalingon kaysa Dios. Masayon man nato dayon pag compromise, masayon nato ang dili pagtuman sa pila ka mga pagtulunan nga gitudlo sa Dios nato pinagi sa iyang simbahan. Kusog kay ta mo compromise mo na nga kabantay ta nganong naay mga higayon nga ang atong pagkristyano mabuhat nato ang uban pero ang uban dili. Ngano man na kay agi aning atong pagkatawhanon. Kana bang paghatag nato og gugma sa atong kaugalingon, no? Basti lang lisuraan ng pagtulunan na veritas. Kay ang pagkakristohanon god wa man gyud tay laing kuanan choice god, no? Ang pagkakristohanon kung gusto gyud ta nga mahimong tinuod kristohanon, denying the self gyud, no? Mudumili gyud ta sa atong pagkatawhanon, kay atong pagkatawhanon naa man gud diha ang pagkamasalaypon. Agi anang gitawag sa katekismo nato og concupiscence, kanang inclination nato sa mga sayop o ganang mga pagbati nga dili mao, no? Pero saan ang homosexuality, di ba? Mga impurities mo na sa pagbati sa tao, no? Dili na ta kalikay kay naa naman na, pero makadumili ta o maka
magkapugong ta ana, no? Parehas sa usa ka lalaki nga minyo na siya. Minyo na siya, subot pasabot, ang iya yung asawa mo iyang higugmaon. O bawal na sa iya nga iya pang sundo ng iyang pagbati nga mahigugma siya glain. No? Mahigugma gyapon siya glain pero kinahanglan na niyang pugnan. No? So ug dili ka pugong mo na makasa masipyat. So mahimo na to na kung naglabi ang atong gugma sa Ginoo nga dili nato ipakadako ang gugma sa tong kaugalingon kay ang atong kaugalingon daghan namang mga dili maayo diha. So kung naglabi ang gugma sa Dios, so palabihon nato ang pagtuman sa Dios kaysa atong gusto. Mo bitaw nga diya sa Lord's Prayer, di ba kanang tudlo nga pag-ampos Ginoo nato, amahan namo na kasalangit pagdaygon imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Wala gyud giingon diha nga, aw dili diay imong pagbuot ako diay. Di wa gyud bisag usa na lang ka kuan diha pulong nga nagpadayag nga ang imo o ang akong kabubuton, dili gyud ang kabubuton na gyud sa Dios mao gyud matuman. Mo na ang tinuod nga paghigugma. Mayon ka nga grabe po na Veritas. Di ba na diktatorial? Nga bitaw komentaryo ana labi na kanang mga ateo kanang dili mo tuog Dios, usa sa ilang himong argumento nga kalain pud anang Dios sa Kristiyano. Okay, ilang gamito ng Lord's Prayer na to nga giingon diha nga amahan namo na kasalangit pagdaygon imong ngalan matuman ang imong pagbuot. Pagbuot ra gyud niya wa na gyud ato. Di ba na diktadorya? Okay, kuyawa no. Daw sa may tubag na to ana. Ya, kung inana ta musabot dili na to ba eksplikar nganong ingon ana magkaingon gyud tag diktador. O dili maayo ang kabubuton sa Dios nga siya ra gyud no. Simple ra ang logic ana reasoning. Now kung pananglit mayong ka nga naapoy ato unya kahibalo man ang Dios nga kining tao naaman diha ang pagkamasalaypon but pasabot di ta kaingon nga ang gusto sa tao makaayo gyud sa tao. Subot pasabot nganong giingon diha nga sa Dios ra gyud ta mutuo ang iyang kabubuton kay siya ra man gud puy kahibalo unsaon pagpuyo diri sa kalibutan nga mahusto kay ang labing nasayod unsaon pagpuyo sa kalibutan syempre ang nagbuhat sa kalibutan ang Dios. Subot pasabot ang Dios ra gyud mo'y nasayod so dapat mangutana ta niya kinahanglan ang atong kahibalo ipasubay sa iyang kahibalo no. But munay but pasabot nga kabubuton sa Dios mo'y matuman ngano man kay kung sundo nato ang kabubuton sa Dios ang atong mga buhat para ra ang nga kaayuhan ana para ra man pud nato di ba? Mo nay principle ngano nga ato gyung tumanon ang kabubuton sa Dios kanang sa Lord's Prayer wa gyud giingon nga ang atong pagbuot may matuman ngano man kay ang atong pagbuot gud daghan man gud makadaot ana di ba? Ang pagbuot sa Dios dili man na makadaot nato makaayo man na natong tanan di ba? Kasi anang pagbuot sa Dios pagtulunan sa Dios nga gitudlo siyang simbahan nga bawal gyud ang adik-adik og moinom wa man gibawal sa ang pag-inom kay sa atong New Covenant teaching wa man ta didis pag-inom pero dili lang maghubog mo na pagtulunan sa Dios nga gitudlo siyang simbahan di ba? O nakaron og dili ta mutuo ana okay kay kuan lagi free will lagi na lagi tay kagawasan sundon lagi pud unsay poy gusto na to na hindi mo na mao nang gustuha kanang adik-adik kanang paghubog-hubog na o kung ato nang buhaton kay gusto mo na nato no kay kagawasan lagi niya kay madaot manung gana pero kung sundo na to ang kabubuton sa Dios nga kanang gitudlo siyang simbahan dili na makadaot nimo makaayo na nimo og makaayo pagyud sa tanan kay example man kadayon sa uban sa mga kabataan ingon na ba ang law balaod sa harmony no sa kahusay no. The moment gani nga magbuot da nga atong gusto may patumanan na to, diha lagi di magkadimao na dayon ang dagway sa atong kalibutan. Na atong simbahan ron gipahari gyud ang pagtulunan sa gugma. Kana gyung sa Roma lagi 12. Basahan ra na ninyo kung mahimo gali basahan na tagagabi no di man na dugay basahon, mas dugay pa nang mag-text magatubang tida sa computer. No? Basahan na Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto 21 bisag tagagabi no? Sa
kanang mag-ampo ta before matulog, basahan sana, no? Basahan na, sige. Dahil pamalandong, dayon, ayaw po pagsalig sa imong kaugalingong pagsabot, private interpretation. Kinanglan, mubasa ka, mo interpret ka, then i-harmonize po na sa pagtulunan sa simbahan. Nga kanang authorized na to mga preacher, no? Kanang mga obispo na to. Aron sigurado, gyud para nako advice nako ninyo, mubasa gali mong Bible, itapad ng katekism, no? Kay naaman diya sa katekism gud ang atong sumada, aw di pud ingon nga sumada pud naa gyud diha mostly, dakong porsyento ang interpretation sa magisterium opisyal nga magtutudlo naa diha sa katekism. Muna nga kung gusto ka nga matinuod nga Katoliko, basa kang Bible, basa po kang katekism, no? Ay mugtuoan ng Biblia ra. Kay daghang nangadaot ang Biblia ra, Bible alone. Kay kung insakto pa ng Bible alone, di nahiusa unta taana. Jesus agi anang doktrina nga sola eskriptura o Bible alone. Napila naman ka relihiyon doon, usara ka Biblia. Nagtudlo og dili parehas og pagsabot. Now, ang Katoliko dili gid mo advice ninyo og Bible ra. Ngano man? Kay ang kamatuoran tinuod na ay Biblia kay namin nasulat ang mga apostol. Pero waman mo ingon ang Ginoo nga tukuron ko ang Biblia. Unsa may gitukod sa Ginoo? Tukuron ko ang akong iglesia o simbahan, na? Dili Biblia ang gitukod sa Ginoo. Simbahan may kag simbahan katawhan. Unya manudlo ang simbahan, pinaagig basahon o pinagi sa iyang mga binaba na lang nga wala ba masulat tanan, di ba? Unya may kag simbahan otoridad na. Kay ang gitukod ni Kristo simbahan katawhan din gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot, no? Final arbiter pag yun niya mayong kag Biblia ra. O niya kining otoridad nanulat man po ni og libro para sa anang katekismo. Mo nang motuo po taan ng katekismo. Kay naaman diha ang interpretation sa otoridad. Na kung mayong kag Bible ra, pagkadaghang nadaot anang Bible, mo bitong nadaghan ning relihiyon aning agi anang Bible ra. Mao na nga kung aron dili ta masaag, di ta mabahin-bahin, basa gyud ang Biblia, itapad po ng katekism. Kay naaman diha ang official interpretation sa magisterium. Di ba ang magisterium gikinahanglang tuhuan na to na kay kanang magisterium god basig moingon mo nga moingon na po wala man sa Biblia, wala nang literal lagi. Pero ang but pasabot na anas Biblia. Magisterium gikan na sa pulong Latin nga magister, but pasabot teacher. Nya umiyong kag magisterium but pasabot hugpong sa mga magtutudlo. Nya ang unang hugpong sa mga magtutudlo mao man tong mga apostoles. O sila man toy authority aning Biblia, no? Kining panudlong Kristohanon niya sa history kinsa may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol kini mang mga obispo. Sumaw na nga mutuo ta aning interpretation nga hiniusa lamdag sa Espiritu Santo sa mga obispo. Unya kay nagsulat man sila libro kanang katekism. Una diha ang interpretation nato sa Bible. Na kung di ka mutuo anang katekism, sa ato pa wa ni mutuoa ang official interpretation sa mga obispo nga gi-authorize sa Ginoo. Namo na logic diha nga nang mutuo putaan ng katekism, bantay mo anang dili mutuo katekism mo na makapabahin-bahin na to. Waram tayo igong panahon. Okay, ugba Sabado. Napaghapon ta, gabi paghapon ta, no? So, hangtod ugma pohon sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, no? Ang atong langdong obispo diri sa Dipolog, Monsignor Sibero Kaermay. O kini ang ubos nyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, hangtod og mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon,
Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoan, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.